Napasakaan og kasong parricide ang amahan nga niunay pagpatay sa kaugalingong anak tungod sa iyang kahubog. Si Rinaldo Suize, 51 anyos, mitahan sa kapulisan human mapatay ang 24 anyos nga si Ray Vincent Suize. Naitabo kini kagahapon sa kadlawon sa barangay Bituon, lungsod sa Dumanjug. Matod ni Police Major Arjo Lido Cabagnot, ang hepe sa Dumanjug Police Station nga nakatug sa kahubog. Gawas ilang panimay si Rinaldo pasado alauna sa kadlawon. Giingong gipukaw siya ni Ray Vincent aron pabalhinon sulod silang balay apan nasuko ang suspek nga misangpot silang panaglalis hangtod nga nadunggaban sa amahan ang iyang anak o nadapas tambalanan. Niabot ang mga barkada aning sa iyang anak, banha kayo, galimpungatan ng amahan, diin nibakod ang iyang anak, pasulod siya kay tunog sa gawas,